Mayang buntag sa nating tanan, ang mga anak sa Dios, kumusta man mo? Hinaot ng matatusa na kayo sa maalam na kanlabas o naalam kayo na kanang malipayo ng mata kasing-kasing. So, karon na sab ang takna ang panahon na atong ihatag atong matag kaugalingon, atong kasing-kasing muna iya sa tungbuhin nga Dios. So, atong pag-aandamon atong matag kaugalingon, ato ang simbahon ug daygon ng atong buhi nga Ginoo. Mag-angkot na mga igsoon. Yes, O God, kanay kong kao Diyos sa wala na napusan. Ikaw ang Diyos, Lord, wala pagabako. Ikaw ang Diyos na puno sa gugma o grasya, Lord God. Lord, today, ang mukhang ginasimba, ginadali, Lord God. Help us, Father God, Lord